tanan nga reliyon. Karon ko na daw nga ang Muslim. Ito, gyapon dayon. Inferno, mga anghel. Karon ko nakadungog sa kadto. Mashallah. Wala mo na kaninin eh. Wala ko trabaho. Tuguan ako. Gani ate, nay, mas detalyado ang mabasa nimo sa among libro may tungod sa impyerno paraiso kaysa mabasa sa Biblia. Ang sa Biblia halos galibog ang mga tao unsa ba ng impyerno. Nga gani nay reliyon nga gitawag sila Jehovah's Witness, nakaingon na lang sila nga kaning kalibutan mo ni ang paraiso. Pagwapohon ra man ni sa Dios sa kuan sa moabot nga panahon. Pero inani siya para masabtan nato. Muhangad kag langit ba? Pag muhangad kag langit, giihap na sa mga tao ang bituon. 1, 2, 3. Dugay na kay nga panahon ang nilabay. Giihap na nila. Na-discover nila nga niabot di ang bituon og 10 billion ka bituon. So imagine 10 billion. Pila man ang tao karon sa kalibutan? 7 billion lang ta. So buot pasabot kung kada isa sa ato hatagan siya og isa ka bituon, napay sobra wa. Og na-discover dayon karong bag-o nga kanang 10 billion ka bituon, isa lang dai siya ka galaxy. O gihap nila pila ang galaxy, 10 billion pod ka galaxy. O kanang 10 billion ka galaxy, isa lang dai siya ka cluster. O gihap nila ang cluster, billions pod ang cluster. O na-discover nila nga kanang billions nga cluster, isa lang ka super cluster. So buot pasabot, og daghan billions pod ang super cluster. So buot pasabot, kanin din kalibutan gamay ra ni, dili ni pwede mo ang paraiso. Di po ni pwede mo ang impierno. Gamay ra kini sa binuhat sa Dios, di ba? So mas detalyado ang na-mention sa among libro, gani na nakabutang sa among kasulatan nga naay bato nga nahulog sa impierno. Bato nga dako kayo nahulog sa impierno. Aya nitog pa ang bato sa ubos 70 ka tuig. Imagine na unsa kalawom ang impierno. Inana kalawom. 70 ka tuig kaya mo ang tao day kung ihulog siya dito, aya siya mo dagpak sa salog sa impierno 70 ka tuig. Og ang pinakabugnaw nga parte sa impierno na mention sa among libro, mubukal ang utok sa tao. Mo ang pinakabugnaw nga parte sa impierno, mubukal ang utok sa tao. Og ang paraiso, para mas masabtan nato ingon ng propeta, muadto ka sa taliwala sa dagat, itusno nimo imong tudlo. Kanang tubig nga nakuha sa imong tudlo, mo na ang kadako sa kalipay sa kalibutan. Samtang ang kadagatan mo nang kadako sa kalipay sa paraiso. Di ba? So mas detalye kana gamay lang na ako na mention, mas daghan kang mabasahan sa among libro unsa ang impierno ug unsa ang paraiso.